Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, inig kakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, muingon dayon kamo, muulan dili madugay, ug muulan gayod. Ug sa pagkamatngo ninyo sa habagat nga naghuros, muingon kamo, muinit karon, ug muinit gayod. Mga tigpakaaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona, ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton. Kung may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya taralon ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timan-i kini dili kagayod buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Si San Pablo may kumpisal diri sa atong unang pagbasa na iyang naamguhan, iyang na-realize nga naa di ay duha ka balaod nga naggiya sa atong kaugalingon, ang balaod sa sala ug ang balaod sa Ginoo. Niya nas atong kaugalingon. Nya siya kuno nakagusto siya sa balaod sa Ginoo. Kamo, nakagusto mo sa balaod sa Ginoo? Hay may inyong nagustuhan ang balaod sa Ginoo o balaod sa sala? Pareha mong San Pablo. Mao sa na San Pablo sad. Gusto kuno kay niya ang balaod sa Ginoo, pero ang iyang ginabuhat ang balaod sa sala. Kamoron, unsa may inyong kasagarang buhaton, balaod sa Ginoo o balaod sa sala? Oh, na siya kanang ikuno pamulandong ikuno. Ige, kamo maginikanan in relation sa inyong mga anak, unsa inyong gigamit, balaod sa Ginoo o balaod sa sala? Kanang mangusi ka sa imong anak, kinsa mo nang balaod? Kanang imo siyang kasab-an, labi na gyud imong latuson o sigihan nimo yaw-yaw, kinsa mo nang balaod? Labaw na gyud usahay imong tunglohon, kinsa mo nang balaod? Nangahilom na. Oh, siya ay kamong mga asawa, unsa may inyong gigamit nga balaod in relation sa inyong bana? Balaod sa Ginoo o balaod sa sala? Tubag mga asawa. Oh, magyaw-yaw ka sa imong bana, magpunay kag duda sa imong bana, unsay iyang mga desisyon imo sang supuhon, imo pang kasab-an usahay, balaod ay na sa kuan day sa Ginoo. Oh. Kamo sang mga bana, unsa-unsang balaura inyong gigamit ngadto sa inyong silingan? Dinala ko mangutana para sa inyong asawa kay klaro na kay nastanan dito inyong silingan. Magsige kag tutok ka na imong silingan nga nindot kayo short. Unsa mo nang balaura? Oh, magsige kag una-una nga may ta akong asawa parehaan na da. Hugot kay gaangay. Luag naman kanigangay ng akong sawa. Kisa mo nang kuan, kisa mo nang balaod. Oh. Niya, ang pare in relation sa kolekta. Unsa man si balaod nga gigamit. Kung ipanghatag nas pare ngadto sa mga tao, kisa mo nang balaod. Kamay gid ninyong mahukom.
O niya kung isuod sa bulsas pare. Oh, sige mo ka maong maluoy pare. Siya grabe naman sa ninyo. 14 taong dupa-dupa niya o pag isuod ang bulsa. Grabihan naman sa ninyo. Depende lagi na. Basta tanawa lang. Asa man musangko ang balaod sa sala. Asa man tadadon sa balaod sa sala. Adto gyud sa kadautan. Distraction, mga guba gyud. Basta mosunod kay kas balaod sa sala, maguba ang imong kalinaw, maguba ang imong kalipay, maguba ang imong naong, maguba ang imong relasyon, maguba ang imong kaugmaon, mga wagtang ang imong mga maayong plano. Ang bana mahimo ng biniyaan sa asawa, ang asawa mahimo ng biniyaan sa bana, ang mga anak mahimo ng biniyaan sa mga ginikanan, broken families, ang mga kasal mawa-nay bisa kay di na magdug ang banag asawa nga kinasal. Nya katusang way kasal magsigi sagdug bisag way kasal. Mga buangon kay ta, mga guba lagi nya kana mga manag-uyab nga magdug og higda, di ka na mga guba. Ay sus. Bisag ako tingali dulgan guba yun. Kanang mga manag-uyab o na yung magdog. So arang-arang na yung mga manag-asawag mo yung magdog kay isig lang talikdan ay wag yung maguba. Sana struggle na sana nilang pag ginubaan ay. Pero ang kaning mga nag-uyab luos lang ginubaan ay sa ilang moralidad o sa ilang kaugmaon. Mao na kanindot gyud sundon sa balaod sa Ginoo. Pero nganong di man ta kasunod? Nganong kasagaran hagba man gid ta? Matud pagod ni San Pablo, kinsa may muluwas nako niining nagyud-yud sa akong lawas ngadtos kaalautan. Nganingon din siya, salamat sa Ginoong Hesukristo. Si Jesus mao ra gyud makaluwas nato. Nya sa man ta pagluwas ni Jesus, ingon dayon siya, gamita matud pa sa atong ebanghelyo, gamita ang inyong hunahuna, ang inyong salabutan sa pagsabot sa kahulugan sa panahon. Try to understand the sign of the time. Wa gyud mo kamatngon nga nagtap-tap na mo diha. Wa gyud mo inaamguhan ana. Unsa man inyong hunahuna karon? Unsa man nga sign of the times nga nagtap-tap naman ta? Kada ta maglakaw-lakaw, sige naman tang butang, din aman pasudlon ang mga bata, hastang mga tiguang din hindi naman pasudlon sa misa. Wa gid ta kasabot ani. Kamo unsa man inyong nasabtan? Matud pang Hesus, sige lang gyapon mong tan-aw anang muuwan ron, muinit ron. Maura gid na inyo kutob ra gyud mo diha. In short, kutob ra gyud mo sa scientific understanding. Kay kusog man kay taning siyensya karon, ato man gidissect hapit tanan nga makita. Anya ang dili makita gamitan pag natog microscope, kadtong layo kayo gamitan natog satellite aron lang gyud makita sa atong mata, sa atong senses, sensual truths. Gitawag na sa amos philosophy og empirical truths. Mga makita, mahikap, matilawan nga mga kamatuoran. Apan si Kristo gusto siya mamalandong ta unsa may istorya sa panahon karon nga nagtap-tap naman ta. Mamok sabot? Unsa inyo nasabtan? Tutok pa muna ko. Nagtuo day mong nakasabot sa ko. Sa kong kasabot kayo Pero pangutanas Ginoo, mo lagi na ingon San Pablo, salamat kay naa ang Ginoong Hesukristo. Pangutana katubitang dinhi ko galingkod-lingkod ko dinhi katong pag March
2020, lingkod-lingkod ko dinhi, guba na ng atong kisami, pulos ni dinhi mga scaffoldings, hurot scaffoldings, wa nay misa, sirad-an ang simbahan, galingkod ko diri ari ba? Galingi-lingi ko, nangutana ko sa Ginoo diri, Lord, scaffoldings forever? Asa mo may kwarta, ibayad. Nakuha ng atop, giilisan ng atop, giguba na diri, bana-bana nako, mga 2 million na to'y bayro nun sa kontraktor. Asa man kong ibayad? Ni asa man kong ipadayon, ani? Scaffoldings forever? Yan, hilom dayon ko, na malandong ko, ingon dayon ang Ginoo sa kong kasing-kasing, padayon las imong pagkapari. Ayaw na pagsigunahunaan ng scaffoldings ug mataktak, mawagtang ba nagdili, padayon sa imong pagkapari, sunda ug unsay gilagda karon sa simbahan. Niingon man nga online mass, live streaming, uy wa man sa tay internet dining kusog, hapit man sa di mudagan ang internet. Hangtod gani mag-video call Miss Madre, di naman maklaro amo mga naong. Ngano man siya, dead spot ta din hipader, ingon sa mga eksperto ba, dead spot ta, dili ta pwede. Wa sa ta din fiber na, wa na kasuksukan diya. Naku Lord, di pwede live streaming. Murasag na ingon sa dang Ginoo, kutob ra gyud ka diha, kabugo sa nimong paria ka. Motoy nako, sige, di ta nang live streaming, ari lantas recording niya i-upload ngadto sa Facebook. Nga naghimo sa tag YouTube, inana ba hinay-hinay, di man ko anad ana, di man ko kamao ana, di sa ko hilig ana. Unsa mahinoon na karon 40 naman ang daghana natog mga viewers diha sa social media. Natangtang ang scaffolding soy, natangtang, nailisan aning 40 ng nindutang lingkuranan, mga tiles, mga stained glass ug uban pa. Nakatabang patas daghang mga parokya, mga institusyon, ang pinakanindot katong kapilinha nga natabangan pa nato, naka-raise patag 30 million kapin nga kwarta para lang budget dito, nilapas nas budget. Nganong nahitabo maning tanan? Ako ba'y hinungdan ani? Di oy, ang Ginoo nga nagsulti nato unsay angay buhaton, pamalandong. Para nako kining atong pagtap-tap karon giwarningan nata, kanang imong naong pwede ra gid nagtabunan. Ayaw kay palabig, ka-conscious anang imong naong kay pwede ra gid nagtabunan. Karon panapton pa na, sunod ana tabon sa lungon. Mao nay itabon ana, pwede ra gid nagwagtangon imong naong. Gianam-anam naghipos ang atong naong. Karon dinhi pa na, dinhi ani. Sunod ana dinhi na gina. Sunod ana og buka na kag kandila magatbang diha sa imong gihigdaan. Mao na ayaw og do not deny the reality. Mga tiwasono na mong tanan. Ngani adinhi apil na ning nagwali. Kasi tudod anay maglipong-lipong na biya sa ko diri. Pasukod ko sa akong sugar atong niaging Sabado 223. Gahapon gapa testing ko 180. Ambot ka karon og magpa-testing ko ani. Ako sang dugo pag testing atong nagsunod nga mga adlaw 140/90. Karon 180/20 na. Adi day 120/80. Takala mo na balim sa noon. 120/80. Isla normal na kuno na. Nya kadto ko na kong sugar, taas ko no, basin ko no kog atakiho sugar. Ana, nakuo ka ni, mga scientific truths man ni. Makatabang nis pagpamalandong, na kining nag-usab-usab nga blood pressure, kining nag-usab-usab nga level sa sugar, mauni ang mupatay nato. Sooner or later, bisag unsaon pa na natong control, gipainom na kog tangad dito, tangad pa der kay para mo-usos, ani usos mo sa tinuod. Kunya kanisang sugar sa pangitag panyawan, dukduka sige ginom, kay pait man na siya. Sige ko nag-inom. Ay lang sa ko painuman ang pait oy, mo pait na kay netong kinabuhi inya pa yupunan. Dahil bitaw, say makaayo, pero di ta magpalipat kining lawasa tabunan ra gid ni sayuta. Mahimo ra gid ning abo ang atong lawas.
Kung ang balaod sa lawas mo'y atong gukuron, balaod na sa sala, matud pang San Pablo. Unsa man ang balaod nga atong gukuron, ang balaod sa kalag. Kumusta mang akong kalag karon? Gidiabetes ba? Gi-high blood ba? Kamo, kumusta inyong kalag? Basin og lagsik mog lawas, sige mog jogging, sige mog bike, kurti ng daghana ng sigig bike. Pero ang mga kalag nangalusno na ngadto sa impyerno matud pang San Pablo. Tungod kay siging premarital sex, siging tanaw ng porn, siging inilugay anang yuta, siging kinihaay, siging binungulay, siging kinuralay anang mga yuta, nangadunot ng inyong kalag sa mga sala. Sala sa paghigugmas kalibutan nga lumalabay, sala sa pagtagbaw sa lawas nga hapit na mamatay. Di ba? Ayaw patyang kalag. Muna matud pas atong salmo responsoryo, tudloi ako Ginoo. Ang sa to? Tudloi ako sa imong mga balaod o Ginoo. Kamo mga asawa, inigtutok ninyo sa inyong bana, pangutana, Lord, unsa may balaod nimo nga angay na kong tumanon aning bana nga nangabit. Haron dili ang akong kalag maadtos impyerno. Tudloi ko Ginoo pag unsang balaura ang akong gamiton ani akong anak nga purting tapulana, bugo pagyud, dako pagyud kaon. Hugawan pagyud kaistanan. Aron di ko maadtos impyerno. Tudloi ko Ginoo unsang balaura ang akong tumanon nga niputi naman ning akong buhok, unsa man tinaon o dili. Unsa mang balaura ang akong sundon, ang balaod sa parlor o ang balaod sa imong gingharian? Ana ba? Kining nag-anam nagkakatag o kanipis nga akong kilay, unsa man ni kiskison aron badlisan o dili? Kining dali kay kong mamabdos na amo ra ba diring kauban sa kikay nganak hapon, dali ag yung mamabdos, makadungog makadungog lang tingis-tingog ni Marco ana mabdos na. Kining dali kay kong mamabdos, unsa mang balaora ang akong subayon, ang pagpalaygit, ang pag-inom og pills, o ang pagpuasa ni anang lawas nung pakighilawas. Unsa mang balaora? Ngutana ba? Ana, nining ato mga bayronon karon din his yuta nga nagpalibot lipay kay tanay na maligyag yuta. Moabot pa bansag mga hapit mo 12 million atong bayronon. Unsa mang balaora, dayon og palit o dili? Sa inyong paminaw unsa man? Ha? Antay di mo mutabag bayad ha. Mangutan na tas Ginoo. Sige, magampo ta. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanatog kagawasan aron mutuman sa iyang balaod sa kinasing-kasing gayon. Busa, mudangop kita kaniya sa atong panginahanglan ug muingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga kaobispuhan ug kaparian kanunay gayud bag matinumanon sa kabubot-on sa Dios alang sa kaayuhan sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang namunuan sa gobyerno kanunay abli sa ilang kaugalingon aron ilang paharion si Kristo diha sa ilang kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay mahatagan na sa kalipay nga walay kinutuban sa langit. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Among lagit ng Amahan, tudloi kami sa pagsubay sa imong dalan, ihatag ang mga grasya nga among gipangamuyo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.